Lima pura kami na Wednesday. Ano na? Kaya natin. Ano pa? Ako na sa mga brad. Kuyog din ko sa akong pamilya karon. Ang imo din kinilaw. Tara, lami ang kinilaw. Luta na ni, sino magkakupot ani? Kupot na nagdugo-dugo na niya. Kate. Itay hang ani. Asa kan ni? Ang kanang green. Ano sa Paper kinilaw? na. Paper kan ana green kay Ang green. Ko na paatkan gyud ako. Sili na. Hanga ako nang gituon dutso. Hanga gyud. Ya, relax sa Pios. kape no. Yang hilas ang kape wasa ta kahurot. Sa kape ba? Usa ka kaana. Naabot na lang gud diri ang kape gud. Api ko rin mo eh. Ikaw ba talaga ba? Ako nagkaurot ko pero murag piti-piti sa kuwato. Nagapulpitit ba? Katong coffee sa kuan, sa 7-Eleven. Maguman kape pa dyan nila. Nya before ana kape pa dyan natos balay. Grabe ang tungag kape ang nadlaw. Mo sa kundi di ay nanginom ko jud og kape. Gabi ka sa mga kape. Ako siya. Eh hinubig naman niya kape good. Di na siya minum tubig. Buta lang ito mag-abot na. Oo. Lumakaon kape. Nya murot na kape na sad. Lami ang sauce ko no. Kami tanan. Lami ang sauce mo. Yeah. Ari na ako mag-struggle sa crab. Lagi. Sa amin din ako ma. Pakon. Ikan niya ba? Dili Martilyo ko man Dili ambira ko di kuan na siya kanang bukon na di siya. Wa ay na nag-apil ang kaning paakbi kani mga kaybaw mo kaon ano. Balik lang ta diha ugma lang. Kaybaw ra mo abli ani. Kaya ako panggitan. Usunod ko kabaw mo kaunan. Kaya naman kay ana-ana nga mo. Ayos na rin. Break, di ba? Naringi po doon. Para abli. Kanang wagi sila gastos sa ilang mga lamisa dito sa kuan ba ni. Ipalit ka na to ani ba kay simple lagi kayo gyud. Ang pagkaon lagi giadtos mga tao. Kundi ba kaya ako yung lugar natin? No? May lagi po kayo. Cooler ako ilang potongan. Hindi ko mo pwede magsugat. Magparapin ka. Ganun kay ko aning barbecue sauce ng Ano mga unora expose na ipangita na lang na. lamat kay ma. Dito Kami sa susupo na dito. Kalau luyo bang na open ako kana diha mo. Wa ano mga unod o na. Nami ay. Kami ang unod din na niya. No, ito wag na. Gino sa itong katanay na gano'n ano kaya. Wala ba tamutan na kasi gagaw niya. Kagadaw siya nga si idol. Ang story siguro lang. Ano niya, picture ko mga gagaw si there comes he ba? Ay naman dito picture dito gusto Pag English kayo nila o katubit ang paliner yung nagsugod na sa English dahil. Sige na siya gagawa sinito. Oh. Ano na? Sabi ko pag may sukuan mo. Kanada rin sa Derek din. Ilan ang Sa sabi bugo. Ay gagaw dito direct eh. May ilo. Gagawa pag Sino jud storya? Yun lagi siya. Siya kasi kay Bow. Kaya makabog si Derek. Ikaw go sila. gagaw gito sila kay dito niya talaga apelido. Dapat siya gagaw Derek kung hindi artista, di ba? Pwede lang naman kumaingon nga. Kung Uncle Miss Jason. Ana. Ang uncle si Jason Statham niya. Ari lang sa Pinas niya. Balik man sa Amerika. Diba? Yan po. Di ba? Kaya ako kuyog ko ano siya na upa ni kay malupit siya. Malupit siya. Ini siguro itong papa katong gangguwang na. Katong yung kasuran na ba nga mas may pa makambisaya na ko. Kata-kata yato papa. Mao tong papa no. Ako sa quintas eh. Kaya papa ko. Ang
Katong farina, non sa hubog. Nilo may tabi. Dagan ka siya, ako siya. Ayaw ko siya kwintas para pag uman ako yung ibayaran. Bili ako yung cashier. Uy, nadugay ni Duol masaan. Papapicture ko nung dito. Yung saan ba naman ito? Yung order naman ka. Atong cashier. Hmm. Nala itong kan ba, katong tiguang na nag-change. Kailangan mo lang familiar ko sa Norman. Gusto Ano gingan mo. ginagangay mo itong uban? Gusto gingan mo nga. Naka-Facebook niya. Sorry, sa po yung saya. Kailan ka na niya? Ano ba yan ko yun? Oo, nga na kung saan nang nagtuwang nga. Wala naman siya katuig diri nga. Walang, may ba na niya mo Bisaya? Ano ko itong isa? Itong cashier ba na? Ay katong kuan ba, nag-take order ba? Familiar lagi na po siya, te. Pero nag-cellphone na siya daan. Na-reclam si Vito na. Ano lagi kita kay bawat mo in English, di man sila may nga. 8,000 mo? Ano Puti ba? Pag in English, di man sila makuyawan. Yung ka, ti, Bisayaan yan din. Ana mo ka, ti. In English. Bisayaan yan, no? Ang ko. Ako di ka kayo siya. Ako tataing na ba di ka kayo siya apelido. Bisaya dito na siya. Ako tataing na. Bisayo o lagi niyo tinu. Nakatapong naghatag ba siya. Bisayo ka siya. Kung ito siya ng Bisayo. Ako di ka kailangan ka niya. Ingon itong babae. Basta familiar na ko. Maulang nagmukbang. Ingon siya ano. Sige, search na. Siya i-search na ko. Pag-ingon ako, Boy Bisaya. Kasi mo siya, tayo mo siya, Boy Bisaya. Ingon na siya. Lagi mo. Gana siya. Ano yung nang usa ka ba? Na-search, hindi ay kan ipapicture mo dayon. Ingon na siya. Blam mo, gibito di. Oo, tanawa, follower ko. Ingon siya ako. Okay, ay ka. Di ba, nidol sa ano. Uy, picture ko sa kinsa di. Abutan ng staff. Uy, Ingon siya. mulitan na niyo. Individual. Ako ta na Squinta. Pisuhan ta Ako ba? na ingon ha. Ingon siya. Sige, magpa-picture ni. Ingon pa ito, nasingkit po itong halak. Ti, pa-picture na ti. Ay, pero kay ano, upos na. Siya upos na. Dami kinilaw dong. Oo eh. Ba't na mahuro to? Ikaw ko. Riko pakilaw ba? Ikan. Sige, doon. Ikaw ba? Napako. Ikaw man. Batang grais gamay bro. Ikaw mo ginta. Tagay rice oh. Buhay ko. Sige lang pala. Gamay na lang. O kaning ko anak, kita nagsabaw ani baska. Dili lata. Uy, kainit. Mawar mo na. Sa pangalan Raisa? Ganador. O ganda door gyapon eh. Ano mo, dali ra ko na yung kuan. Wala gyud masuwag sa atong kuan katong konchita. Kujita board. Sujo na sa ref daw yun. Madali ba So ni rep na. Ang ganador karon dali ra mapanos. Di pa na sa Dali ra una. mabasa. Sa ako putan ng tindiran, ingon siya nga. Depende ko no og kinsay atong kanan ako ni ko ni supplier nga maayo gihapon ang ganador. Kun ana ko ni ubang supplier nga di na maayo. Makatayin Kay tungod ko nun sa siko tong sig bagyo-bagyo. No. Di parehang sako. Kinadaot man ang kuan man sa ganador katong sig sa bunson ang bagyo. Oh, maudi ay. Ay, nagpalit dito. Ako rin nagpalit ako. Pag na ba? Bugas ba? Dito sa kuan? Ay, nagpalit dito. Hasag? Ano ba? Oh, bawo sa ng kuan good. I-try na to ang katong. Masakit ito sa nila. Conchita mo sa ito, diba? Konchita ko nga orange. Mahal lang. Mas mahal pa sa ganador? Ha? Ang conchita? Hindi, parehas sa ganador ko. Ligas? Mahal ang kita na pingo, 60. Ah, pala? Representa. Pero 62 man ang kuwan. Kapilan din ganadoron. Wala representa eh. Kamali ah. Una di ka mo sa sintang ganito? Wa kabot og 50 ganador. Si Quinta, ay, ang kilo? Ano ka ron? Ano ka ron dito? Ano ka ron dito? Pwede size ang kita. Iya bulan tadi kada bolsita ang nako ana. Kalau di ko man ate. Ha? Kalau di ko sana. Kani ba nga? Gusto na to kanang ani ba? Apa dah?
Oh, sobra ni pwede naman na ito idahog mas kuhan man. Oo. Dabot sa ano. Libre naman. Nito na. Dito na. Kaya og mga bread, ato mis Cold Spring. Bangan. Kasi matang sa iyo, ano to sa merkado, kaya palit ang saging mundo. Palit ang saging mundo. Ay, ginamos. Kami Rico naman. Morning. Sayo di ka mo ito. Ha? Problema eh. Gusto naman siguro. Sayong kung sa dagat. Kaniming nanay, di ko ka nang magsayang-sayang sa adlaw nga nata dali. Usahay ra kani nga makaaral na ito. Ako pwede rin magdugay, pero ang problema rin sa nako. Content ana ba? Nya. Sa may ako balik-balik ako video ani, lisod kayo. Ha? Sanisay ata, itlog. Ugma? Morning? Pwede naman kanida yun, ikanto na to, squad. Pwede naman kung skip breakfast, di man kayo kung mag-breakfast. Coffee ra. Pindi rin ko, kape rin na, busog na ko. Nakaloy ah. Mauna siya itong mga bread. See you tomorrow, never goodbye.